Eastern Samaranin, Marisyo na mga bungtuin na bumustura, ipag-abuthan mga bisita, gamaka di parahit Mardi Gras. Ayaw lahin ka pausa kung mga bata nagugurat sa ang pagsayaw nga sunata, parti inihan amon kultura. Tawag na ngan pangumusta, taga-este nga inkilala, dirit nga di bang magbasol ka, kay may dakurat sa Mardi Gras. Didi ha-este, iba ang pangurat sa tanan nga tiyempo, it-imo pamustura. Kurat sa tanggo, bugi, pati na tsa-tsa, pakiay-kiay, haamon kalsada. Sanglit sangkay, ayaw na paghinulat, panarit na nga ikaw may dalaga. May damag pakiana, imbitara na na, kahira magpaapat, tupod hirahan imlakan, panglamay malipang, mga bisita, kay amuan sikat. Padingan madi, kamu pakadi, kanaisyonahan nato niste, turista mano akwaryente, kurat siya na, giro, itaksiki, kirisiki, si patalinga, anisi, kay kurat sa kugod-kugod ini, pamigura nga, sugaditang si, lanat-lanat it, karisyo ini, pamustura na kita, Eastern Samar. Mabak daw na ang sinirangan, turismo nga angay nga tanan, mga bungtungan para syadahan ginandam na,